Good evening to all of you mga kabingka. Okay, so for today is magistorya tag about sa kaning may bago karon nga may bago karon na viral mga kabingka, no? Ato ning paminawon ang kaning statement ani, no? Actually wala mamanggay ko, wala pa ko kabalo kay nani, pero nakita lang nako siya sa Facebook, pero akong na-analyze nako nga na impormasyon kaning isa ka batanon siya tawagan kaning nagpataka lang siya og kanang yaw-yaw dia sa social media, sa Facebook. So ang gikuan pa gid niya si Mayor Inday Sara, no? Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Ato ning paminawon, no? Ato ning paminawon mga kabingka kung unsa ni ang kuan ang kaning nga iyang gibuhat, no? So para masayod mo, kay ako mismo nung wala kay ko kabalo sa iyang gipost, ato wala na ko na nakita ang iyang gipost. Daghan daw, actually daghan daghan na nakakita sa iyang gipost ato, pero nakita siya batanon na mga 17 years old man siguro, murag 17 years old din siya. Ato ning sabayan mga kabingka, ato ning salusaluhan sa kuan pila ka minuto mga kabingka niya mo. What's up mga kabingka, my name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. For more videos, just click the subscribe button. 2,000 years later. Ako na ko sa inyo, ha? Wala mo na girl nila. Okay. Okay mo ni. Ito mo na. Mga siya itong post sa Facebook ma. Pila na yung edad? My God. Sinyo, hindi pa bigyan mag-irana niyo. Ayaw ka mag-ana, ha? Careful mo, pamina pa kayo, ha? Careful mo sa inyong ginabuhat. Saan niyo buhatan? Think it many times, maayo ba ni dili? Makadahatag ba ni kayo no dili? Nagkabuang na gani atong gobyerno unsaon nato pag-atiman ng mga tao aning problema nato ni kaning virus. Kisa may gusto aning virus be. Walay gusto ani. So kitang tanan biktima ani, kitang tanan mahimot ang biktima ani, mamahimot ang makaproblema ani, walay exempted ani, even mayor pwede makaranas ani nga problema. Sino siya itong tagarasay na nag-post bahin kay Mayor Inday. Maprinsilo ka ni Mayor Inday ba? Imo siya i-post adto. Daka nakakita adto. Imo itong gidilit wa pa? Gidilit na. Imo nang gidilit. Next time na dilit ka magbota na, ha? Eh may ka nga ang may dilit mapuso, pwede ka pisuhon. Gusto ka pisuhon ka niya. O dilit ka pakaulan sa pisuhan. Si bota na ni Dania. Pangayo wala siya public apology ma. Bahin kay Mayor Inday sa gobyerno. Yung sa mga pag-post niya di ay? Hagit siya ka ng alam ba? Sinagpay, ang siya kung nabali mayor sa Davao. Kaya siya. Mo sa mga nasuti mong utok ka na nasuti mag-alas. Ha? Na-expect na yun natin. Expect, dili ka na mayo, dili ka ma-expect. Gitagaan ka sa ginong isip para muna taong sa'yo, maayo ang sa'yo dili. Ang imong gibuhat dili maayo. Sa katatuloy pa dyan ka, sa kuha pa dyan ka ba na kayo nagpuyo? Hindi na karoon ng eskwela. Hindi kami pa dyan ka nag-eskwela? Ha? Sa Imar pa dyan ka nag-eskwela niya? Nanganong nabutang na siya, manang ginala man naman si Mayor Inday. Anak ko siya, Juby, madam. Juby. Santan ba itong nasunugan? Ha? May ka? May kiksunid yun. Ano yung mag-itirahan si Mayor Inday? Ano naman na? Ha? Ano nabutan na siya muna na? Ano? Nya, makayo na dili. Makatabang tayo mong i-post wala. Dili. Ano nang gibatuan to nimo?
Kamay pa Mga ilang pasaylo, bay. Para mo man tanan bay, para di na po kay bash nila sa mga taga-turil. Dagan mo sa puso mo. Mga ilang kong pasaylo sa akong nabuhat. Wala ko ga-expect na wala to ba mahitabo. Sorry lang kay sa tanan. Sige bay, God bless. So, nakita man na to ang yang kabalustugan di ay sa Facebook di ay no. Bago dito mag-post na wala may problema o ganang magyaga-yaga ta, pero ibutang na to sa lugar, you know. Ang kuan manggod, ang iyang intention manggod, nagbugal-bugal kabalong nga grabe ka nga seryoso ka ni nani nga sitwasyon karon, di ka dapat magbugal-bugal. Ikaw mananapa ka, ikaw tawhana ka, dili gid ka pwede magyaga-yaga sa inani nga sitwasyon, kay pwede yung ka mapriso na busog yung kayo mga kabintang magyaga-yaga ka kanang ibutang gid sa lugar. So kanilang, so unta namin nakuha aning moral lesson kaning akong ipakita nga documentary. So kanilang no, para sa mga napaday ko'y pahabol no, sa tanan day nagbinuang sa kuan katong sa logo sa Brigada News FM, undangin na ninyo no? Basing o dito na mo damputon sa prisuhan na isog kaayo no, kay ang kuan manggod ang ilamang statement daw karon imbis ang gibuhat sa atong ni Mayor Inday Sara, di kuan niya ba kanang imbis kayuhan no, imbis kayuhan ang ilang tumong sa mga katawhan, ang gikuan sa mga tampalasan no, tampalasan ng mga tao, gikuha ang kuang logo sa nagbuhat or nagikuha no sa brigada, copyright kaayo, tapos nagbuhat siguro siya page sa to, tapos kuan niya dito ana ang biskayuhan to kay Mayor Inday Sara, gihimo na yun og kanang kadautan. So watch and learn na lang ninyo, good luck na lang sa inyo kanang mga manghilig og mandaot sa social media. Ako maingon sa inyo, good luck. Okay no mga kabingkay, na nagpa-shoutout basig mangluod ni sila si Marvin Salvar no, Armar Solo, okay, Neil Corzon sa Gitaros and Edmar, okay. So daghan kaayo si Christian Bas Nilo ug Toby Mendoza, Eric no, si Stephen Roy, okay, Istoy Marvin, Jerome, okay, Inok Albanyas Mark alias Mark day alias Mark, okay, Sabiron Alvin taga SGR, yes, Joseph Rico Ralit, okay, Neil Goodray, okay, Mativo Portido, okay, Charlie Fontes, and Daniel Sanchez, okay, Aldi Mar, Alfreres, okay, Jar Ligo, okay, Janler Les, okay, Justin de Los Reyes, Dong Zoza, Jerja, okay, RJ Zugano, okay, Car Galot, okay, Mon Pampilon, JR Luan, okay, si Albi Mar, Francisco Jarligo,
Justin Doles Reyes, Reynan Asirnas, okay? Robert Angelo Torres, Josh Hanasan, okay? Kuyaw kayo pangalan. Si Lauren Magaliernes, okay? Goran Ray, John De La Forest, okay? Joras Joren, okay? Giovanni Lorina, okay? Escultor Alex Bakaltos, okay? Albatoy taga Buhangin, Algusar and family, okay? Si Wilson Adalin Band, Awis Alire Band, okay? Rexco Apilan, si Rodney Tabali, okay? Jasper Pisang taga Mountain View, okay? Si Asitado, Jomel John Libon, Rafael Lumad, okay? Si Jupet Mirkonita, wow, taas sa pa yan eh. Si Rizal Dave Amaalat, okay? Alpha Barido, Charles Y. Magno, si Joey Esparsha, si DJ Romix Robilina, si Luen Gerald Abarido, kay Hardix Paul Del Pilvitobe, kay Mark Anthony Mamak Sibiu, Mark Joseph Pino, Angie Ken Bastel, Anfrotes D, Amaro Noel Sirina, kay John Paul Prince Udal, Alex Largo, kay Kimper Sing Sumersi, Udalot, Bugs, Mananato, si Benji Labs Layo, Labalino, okay? Clifford Paul Prince, si John Felix M. El Gloria, si John Mark Rubinos, okay? Nathaniel Elijah, okay? Si Jeff Johan, si Brini M. Luzi Lastima, okay? Si Joshua Cabellas, okay? DJ Francis Nicor, John Cabaryas, okay? Nico Navato Naturjijan, J. Exajion alias Boy Loverboy 98, Del Buhangin taga Bohol, Garcia, mga gwapo ug mga gwapa, Aaron Kyle Morales Kapul, Varnex Donggalo, si Varex Rama, Norlan Balazo, okay? Charlie Orin, Junde Del Agbo, okay? Simon N. Budos. Dagan din salamat mga kabingka.